Ambot akong ipasabot ni ini mo sila og magid ni maog daw magid ni mo na ang katong kalibutanhon katong hakog dinhi sa kalibutanhon magpabili na sa kalibutan maog daw na nakahinumdum baga mo sa una ni Daniel katong tulo nga gilabay niya sa kalayo wala na sunog nya si Daniel pod gipakaon sa leon dili pod mo kaon busa pagbalaan mo kay iya man na mga anghel man na sa amahan dili ka tablan sa kainit dili ka kaunon kung balaan ka na. Nyako na ako'y pangutana si Moha kining bayan sa tuang kuan kahimtang sa tuang kalibutan karon. Sa Manisya kanang mahitabo bagid ni nga matapos or kinanam gini sa balaang kasulatan mahitabo bagid ang mga propesiya ani kanang pagkagunob sa kalibutan, pagkasunog, paabot sa katapusan mga adlaw. Asa may kasulti bahay ni Nicole? Tubagon ako na boy pero una sa tanan magpasalamat ako sa nag-subscribe sa ato ang YouTube channel ug panahon naman ni karon nga mulanog ang tingog unang trompeta. Ang unang trompeta pulong sa Dios may maghubad sa balaang kasulatan. Unya kini ako naman ning gipangayo o gipakita na ni Kristo nakita ang espiritu nga kanunay nagahilak kay nibalik man ang tao sa ilang pagkamakasasala. Ang imong pangutana matapos sigid ni tinuod boy kay naman sa balaang kasulatan walay nasulat sa balaang kasulatan nga dili mahitabo. Kaya tanawa karon bisag ang mga sensya, bisan ang naay mga bisyon, aduna nay pasidaan. Daghana ang mga tao nga gitagaan og katungod sa ilang mga bisyon. Og daghana pod ang mga pastor, daghana pod ang mga pari nga maayo nga nagwali, mga pastor nga maayo nga nagwali nga madlokon sa Dios nga nakatugkad nag-anam-anam. Pero tawhanon lang ang ilahang pagtugkad niini. Mo na nga sa espirituhanon kinahanglan ang title gyud humanon gyud na siya. Murang laki-lakihan ba sumpayan nato ang atong pagbasa haron matugkad. Mao na ron ang gisulti sa espiritu nako. Nakahinumdum mo sa tulo ka tuig mga upat naman ta ka tuig karon nga nagsige lang kog hilak. Sige lang kog hilak nagapalayo ko ninyo kay gipakita man yan ako nga mao na kayo ni ron ang daghan sa kalibutan. Mugamit ang yawa sa mga tao nga mapahitason hakog muna nga gusto na sa amahan nga nigamit na siya og sa iyang mga daotang mga anghel karon kay laglagon na ang mga taong laglagonon. Ang buti pasabot si Kristo na mupili na pod ang amahan ang mga pinaka-importanting mga bato. Mao naman ni ron ang panahon sa kalaglagan. Panahon karon sa espiritu. Magpili ang mga tao kung asa ay ang amahan, ang maayo ba o ang daotan. Muna nagdaghan karon ang nagsulti nga sila sinugo pero tanawa panidin nyo ang binuhatan. Kumbaga kung ikaw nagpa-Diyos-Diyos lang nagsigi kag ingon sa nagaampo ka matuman sa amahan wala man nagsulti dito nga si Jesus dili ba? Duha man kamatang ang espiritu good ug bad. Mao nang naingon na sa balaang kasulatan nakabalo ka na kinsa imong amahan kung naa kanimo ang pagpataas naa kanimo ang pagpasigarbo nga naa kanimo ang Ginoo pero ikaw walay binuhatan nagpa-Diyos man na nagaampo kunuhay ka matuman ang pagbuot pero wala nimo gituman pa-Diyos na sip-sip na sa imong agalon kunya dito ka na nga ayog pasaylo sa imong amahan nga kanunay ang ginasunod dili ba na sa balaang kasulatan. Tama. Kung mabalaan na rin mo nang nagapainom ko niyog tubig, nagahiling ko, wala na yung nagahiling para sa tawhanon lamang. Kahit tambalan man ang yung kaugalingong doktor, di ba? Tama. Ang ka-stress na to, kining ato ang mga kabalaka, mao man ay makapuka na to. Kabalaka sa atong kalibutanon karon. Muna nga ako nimbiya ko sa kalibutanon nga naman. Haron ako yung tugkaron ang espiritu kay kaniadto pa nimo dumili ko unta nya diri man ako siya man ang magpili ang espiritu man magpili pinagi sa imong kasing-kasing muna nibiya ko
dili naman ko ako mga bata na nagtrabaho, akong asawa na apoy mga trabaho, mabuhi naman ta. Ang mga dato kung igmat lang niini, dito sila muhatag sa tinuod jud nga nagbuhat. Kay dili man ako nagamiton sa akong tawanon. Ihatag man sa taong nagkinahanglan. Mga to nga naghisgot ni Melkisedek og ang mga Levita, laing pari sama ni Melkisedek. Si Melkisedek giupiran lang ni Abraham, di ba? Nga nakita sa mga Levita nga mao na ang balaod, nagbuhat po sila balaod. Nga balaod og pagtuo. Si Melkisedek pagtuo. Ang mga Levita balaod. Muna karon ang simbahan adunay mga balaod maghatag sa ila paghatag, pero tanawa giunsa nila pagbuhat, nagtukod og bahandi mga butang nga magunob lamang kana. Ang bahandi nga ipatukod nato ni Kristo kining atong mga hiyas, pagpaubos, pagpasaylo mo na ang ipadala nato ditong mga gamit, bibli ba? Tama. No? Mapaubsanon. Usab manang sa atong vlog niingon ko nga paglipay mo kung adunay nakig-away ninyo, hinuon pasayloan sila, pasalamatin niyo na sila kay diha ka makita nga ikaw nahigugma sa imong kaaway. Muna nga ayon ang mugsuko kanang nagsigi og libak nato dinhi kay gipagahay man sama ni Paraon. Muna nga ang ipagay ka magpasalamat nila kay sila ang gigamit nga sulayon ka. Muna nga kining kalibutan, boy, kung may kag dili matapos tinood ka na daghan nagawali nga di matapos ang ato ako nung kinabuhi matapos. Nan kung ato pong kinabuhi matapos asa ka paingon? Walay nasulat sa balaang kasulatan nga dili mahitabo. Nga di mo sila mo to nga na impierno. Na impierno. Kung maingon sila nga ako nagpakaruing nun lang na buhi man ko. Sudlan sa daotang espiritu ang taong mapisagarbuhon. Kaya ang unang sala, mga manggarbo, pagka mapahitason, ikaduha ang kahakog. Sudlan pod ang ilang pagkahakog. Dili mag-away ang daotang espiritu og maayo. Kaya naman gani sa balaang kasulatan, ang daotan gani, muhatag magpan sa iyahang anak, di ba? Tama. Pwede na ang daotan, magpamaayo-maayo. Dili, sa ato dili, kung magbalaan na mo, nga dili na kinahanglan nga patyon para kay naapa kay jutay nga sala. Nama man na to ang kamatayon mao ang hugas sa sala, di ba? Pero kung dili na kinahanglan kay sobra na o dili na kinahanglan ang inyong kamatayon, mo na magpili siya og mga muayagon. Si Hesus nagbunyag pinaagi sa kalayo og espiritu kay ang kaning kalibutan karon laglagon man ni sa kalayo. Ambot ipasabot kung mabunyagan ka, maduhigan mo na nagahiling ko ninyo, nagapainom kog tubig kay ngano pirmi buhi si Kristo sa inyo ha. Murag kahoy god nga dry na kaika, di ba? Inig-abot sa kalayo mo silaob. Ambot ipasabot anang kalayo, sige kag sugnod pare anang sige kag sip-sipan ka, di ba? Musilaob ka, musuko ka, di ba? O sa tawhanon anak kalayo, uga na kayo ba? Dry ka, kulang og pagmahal. Wala nimo nabati ang pagmahal sa Dios kanimo. So dry na ka, di ba? Sige na ka og sige na kag pangtan-aw og puling sa uban, di ba? Sige na kag pangoreksyon sa mga tao. Dali kay ka musuko. Dali ka masunog, dili ba? Tama. Pero kaning tubig akong gipainom sa tawhanon na kung pirmi mo nagpaubos, nihigugma mo sa kaaway, dili na mo matablan sa kainit sa kalayo. So mo na siya ang importante anang kuan kay ng tubig nga imong ginahiling karon nga abot sa panahon. Kung kulang pod mo og pagtuo sa Dios ana, tawhanon ra gyapon na mura pog nagkaon kag hostiyas nga igo lang kang ningkaon nga wala nimo gikinasing-kasing kinsa si Kristo, mugawas na sa imong lawas. Ang tubig ang gipainom sa espiritu, ako gisugo man jud ko ani, bisan ang muingon ang tao nga ako nagpakarong ingon. Tuyo ka, ipatuyok ka ninyo diri ang tanang tao nakakita. Naamay nakakita nga nausab ang panagway, pero niingon siya sa kanako, sa anak, kung makakita sila kanako, sama kaniadto nga ipalansang siya sa krus. Mo na karon sa tuod giingon ko, ako hinoy nagpaginugon dili. Tanawa, kinsa ang nagpaginugon katong naglingkod sa mga bulawan, lingkod nga pinasidunggan, sila ang gitalikdan hinon si Kristo nga gipalansang sa krus, tama? Tama. Nagampo ta kinsa nagatubang. Wala dari boy,
ako naman na gini anam og sulti kay wala ko mao na sumala sa akong giingon nga wala ko kabalo nga asa taman ang akong kinabuhi nga magsulti. Nakatugyan naman ko sa Ginoo, tanawa gibiyaan na nako ang akong mga negosyo kinsa ko kaniadto sa ato ang pagtulunan nga Katoliko kinsa ko, pero ako pa ang gitakwil ang mga pari kinsa nakabalo man sila kinsa ko kaniadto. Kung tawanon ko nga dili ko espirituhanon, nasuko ko nila, pero sa tinuod lang nalipay ko sa akong mga tao nga gigamit nga nakaabot gyud ko karon sa ining panahon na dili na ko mahadlok sa kamatayon. Kaya nga naman mas maayo pa mamatay ko kaysa mga tao nga naapa sa kalibutan, makita man ako sila. Kung mamatay sila, makita man ako nga magmahay na pod sa mga tao pod nga gitaguan ang kamatuoran. Mo nang giingon sa Ginoo, ang kamatuoran maghatag og kagawasan. Ipakita sa kamatuoran sa inyong buhat nga kamo tinuod gyud nga Kristohanon. Amen. Amen. Mahigugmaon, dili libakira, di pagkarok ingnon, dili palahubog. Kaning palahubog boy daghan kay magsuko sa ko ang naman. Dili ang bot ipasabot anak sa Ginoo, no? Basig wala ka nakainom pero hubog-hubog kag sinultian. Wala ka kabalo nga kanang mga na nagdebate, dili na sila palahubog, dili na hubog. Palahubog. Ano man kay kung dili ka na sila hubog, dili nunta sila mag diretso nunta nila og basa. Putol-putol man. Nya kung dili po na sila hubog og mga sinultian, wala unta sila nagdebate. Kay naa man na sa balaang kasulatan, ayaw na kamog debate, langay-langay lang na. Para nagbuhat kung naa po dito magsulti po sila glangyaw, dili masabtan sa mga taong naa sa ubos. Takadiri man ka, mao man na. Duha og tulo lamang. Kay kung mao ka na ang buhaton ni Hesus, niingon man gani siya kung akong buhaton na di mo makasabot sa akong sinultian, di ba? Tama. Ang gamiton sa espiritu original. Kung unsa ang iyang naa sa iya, original siya. Mao po dinhi ang gamiton pod nga ikaw mapaubsanon original gid nimo nga kinaiya. Ang hukman, tama? Kuanon ka kanang hukman ka sa imong mga tinago. Sa to pa, ang tinago nimo magpakarong ingnon man na plastic man na. Dili ba? Nakita ko nuhay ka nga nakadunay ka nagahilak, mampuon, naghatag ka, pero ang tinago nimo naa di ay kay interest ni anak nga pag-abot sa panahon nga magkinahanglan ka niya, mobayad siya kanimo, di ba? Nya unsa may imong tinago? Ang tago ka sa imong kaugalingon nga naa di kay interest anong tawana, kay gamito nimo anong tawana. Original nga imong kinaiya ang hukman. Mo nang naa sa balaang kasulatan nga hukman ka sa imong tinago. Walay matago sa espiritu, walay matago sa Dios. Boy, pait kayo kung ikaw ang gamiton kay kanunay mang ginasulti nako sa espiritu. Makakita man ko, magtanaw gani ko sa tao, maluoy gani ko, sa himutulo lang akong luha, magpalayo lang ko kangano man. Mabalaan man ako ang ilahang tanaw sa ko. Ang uban mahadlok nako. Niya ako panguman magkutso-kutso pod sila niya, dauton pod ko. Nga bad ko no. Pero tanawa nga akong ginasulti, malunggan ni sa mga pari, sa mga pastor. Wala nagpasabot na ako'y gigo kay kuan man na sila na common words kumbaga na siya. Wala man ko nag-mention og pangalan, wala man ta nagahukom. Ang pangalan man nga original nimo, ikaw na to. Halimbawa mag-mention ko kinsang pangalan nga mga pastor na ana, mga pari na ana, para sa inyo hadre, mag-mention ko sa inyong pangalan, sa to pa nahilabot ko. Bisan diri, bisan ang mga tao na adinhi naka-Bible ta kada hapon, nag-prayer ta kada hapon, pagkahuman og Bible dito kanang inguman ang pari nga paghuman og sa ilang simba dito paghuman na diari sa tuwa, pero unsay gibuhat sa tuwa? Gitakwil noon ta kay dili man sila musubay sa mission nga gihatag sa Dios kanila. Preacher ka, nagtutudlo ka, nga paghuman padulong ra pug ka sa inuman, nya ang imong kinaiya wala ka nakapasaylo, gigamit nimo ang Ginoo, unya himuon tag kutso-kutso diri. Abi nimo boy, nagtuo sila nga nagsuko ko wala. Nagsige no pug ingon sa Ginoo, pasaylo sila amahan. Kay mga pinangga pod nako na sila.
sila ang nagapalig-on kanato. Pero ayan niyo sila hukmi kay base mauna pa sila kaninyo, dili ba? Kay kung dinhi mo ingon mo maghukom mo nila, pare atong mga parisiyo god tungod kay daghan na tagkahibalo, dili na ta mantigo mo pasaylo sa atong mga kaaway. Minteras nata sa kalibutan dinhi ipakita pa nato ang best nato. Ambot best nato kinsa ta ang mapaubsan no? Tama gid. Kung mingon sila nga nagsuko ko nila dili nagapasalamat hinoong ko nila ngano man once nga nisuko sila nako di ako naligod mao na nga sila ang akong gipatungan aron ako makaabot sa akong gipangandoy mao ang espiritu. Mao na nga kanunay siya nang sulti nako karon nalipay siya pag-ayo naman sa balang kasulatan nalipay ako pag-ayo sa espiritu nga gipadala sa Ama nga magdala sa akong pangalan. Naman sa balang kasulatan kamo naminaw amo na nga ako na ning itik ang opportunity kaning among gigamit karon mao na kani ang sama sa trompeta kay dili man ko pasaba-sabaon sa kadalanan, dili po ko patambungon sa pagkigpulong. Ang mga tao lang nga gusto nga maminaw niini, paminawa lang ninyo unya timbang-timbang nga hukmi ang inyong kaugalingon pinani mga pulong wala ba ni sa balaang kasulatan. Kinahanglan nga mubasa kita sa balaang kasulatan kay naa di ang kamatuoran. Ayaw mo salig og tao kay gigamit lang ang pagkamakasasala sa tao. Nana sa sulat ni Oseas no, gigamit lang ninyo ang pagkamakasasala sa tao. Kung palakpakan, kung palakpakan, kung daygon, kung inyo na porting karinerohan ninyo nga maghatag dili ta magtigom og bandi dinhi sayo ta. Ang atong itigomon ang bandi dito sa langit. Gamito nato ang mga santos, gamito nato si Jesus, gamito nato si Mama Mary aron kita maadunahan, madato og gwapo ang atong simbahan. Makunsa man to templo ra man na, kuan ra man na, tawhanon ra man na, binuhat sa tao, tama? Ang simbahan ato na naman sa atong vlog, binuhat na sa tao. Ang simbahan nga tinukod ni Kristo ang sa atong kasing-kasing duha og tulo nga maghisgot sa atong sa kaniya ana siya kanato. Pero anong magkuhan lagi sila, mag-i-insist mo nila nga ang simbahan nga tawhanon karon ang tinukod ni Kristo, ang Katoliko. Isunod man nila ang laing pare sa Melkisedek mga libeta, balaod. Subot pasabot para masayod ang mga tao nga sayop na siya nga kuan pagtulunan ko pag Mao na sa unang ginasulti sa ako sa espiritu wala pa nato nabasa kani si Melkisedek, di ba? Si Melkisedek wala nakita kung asa sa gikan ug paghuman wala na siya. Kay si Abraham man ang naghatag kaniya og ikanapulo. Kumbaga si Abraham ang nag-offer, wala na ngayo si Melkisedek. Hari biya ni si Melkisedek, dili siya bari. Unya na may magpari pod anak niya ang balaod ni Melkisedek ilang sunod. Mao na nga kay di ba naa sa balaang kasulatan basahan ninyo na ang nakadungog niini kinsa si Melkisedek ug ang mga Levita. Ato nga gi-example ni Jesus katong as kinsa man ang atong isig katawo. Mo to gisumbingay ni Jesus no. Nga niagi kaniya ang pare ug ang mga Levita ug mga Samarianon. Una nga sa sunod nga vlog na to boy gisulti pod sa espiritu nako ipasulti ang mga sumbingay unsa ang hubad ana sa sumbingay kay gisumbingay na ni Kristo haron ang gustong makakaplag di ba? Wala niya gidiretso pagsulti kay kung idiretso niya pagsulti diretso siya pagpakita dili naman makita ang tao kung kinsa gyud ang matinud-anon gyud nga mangita di ba? Ang gusto maraming paraan pero ang dili gusto maraming dahilan. Una nga kung dili ka gusto sa balaang kasulatan sa Biblia, maingon din na sila, mangita na sila laing mga libro nga mga referensya nga matuis nila kini ang libro sa balaang kasulatan. Kanya karon kay binuhat man tong tao. Mao nang daghan kay debate nila. Kay kung maigo na dinhi sa balaang kasulatan magkuha naglaing referensya sa ilapod nga mga relihiyon nga tukod sa tao. Mao nang daghan karon ang reliyon. Ako gani gisulti sa ako sa espiritu mao nang nagahilak ko usahay. Ginoon sa ako man ako ni dili man ko taas, wala koy salapi, wala koy kwarta. Pasagdai anak ay ang tao nga makabalo
kung ana-ana kani ang gugma gamiton siya para ipakuyanap ipalaknag kini mga balaan nga mga pulong mana nga walay dato nga dili makahatag, walay pobre pod nga dili makapaambit kay bisan gani ang kato si usa ka dato nga si isa to si katong ingon siya karon sa kiyo. Karon dahil maadto ko sa inyo halipay gani kay siya. Wala nagpasabot nga na ang dato bugat lang kayo sa dato. Tungod kay bugat ba kayo ang paghatag labi nag imong gihaguan. Pero gihatag sa Dios kadimo kay angay man unta ka ana. Pero nabiya man ka sa imong pagkamagin hatagon tungod kay ana-ana kanimo ang tanan. Ano nga kung kabos, bulahan tong kabos kay pagbuot to sa Ginoo kay base madato pug ka, labaw pa ka sa mga dato, di ba? Sa mga digay angayan nga buhaton sa mga dato aron sila makaangkon ng kalawasan. Kung na sa balaang kasulatan, walay dato nga dili makahatag, walay pobre pod nga dili makapaambit. Ang pobre makapaambit sa iyang mga trabaho, sa iyang mga hiyas, sa iyang mga skills niya ba? Kay tanawa kung ang pobre mao manggani na ikong na mga kumbira mao pagani na imong pabuntagan og luto, pero ang mga dato imo lang nang giimbitar dito mo igo na siya dito mo na kung naa dato pod mo ambit pod na sila mga kon, pero galing lang sobra naman to sa ila. Lisod kayo nga mutupong ka sa kuan pa ang naa kanimo og ihatag sa uban kay dako mang pod ang kwarta sa mga dato. Dinhi sa tuwa kung igmat lang ang mga tao dinhi kay nakita man gyud ninyo bisan ako kung sa panginabuhi kaniadto daghan tintal sa kawaoy basta sa negosyo tintal pa ko sa mga sa daotan nga kanibuhata negosyo ni kay haron dili nako dawaton ng espiritu mga to sa una sige kong hilak ang akong pamilya, nag-eskwela man akong mga bata, nagatrabaho man, nasa gobyerno nagtrabaho, bisan ang akong asawa. Ako sa una, dagan po nag-offer na ako sa trabaho. Kung igmat lang ta sila, si ayon lang ko nila kinsa ko, o suroyo nila ang mga tao din nga gipakita. Dili ako nagpaginong-pino, dili. Kung mahimo gani, halokan pa na ako ilang tiil. Pagpaubos pa ko nila kay maabot yun ang panahon nga hukmanta sa itong mga pinago. Ang pulong maoy gamiton sa pagkukom. Di ba na sa balaang kasulatan? Tama. Dili pulong sa tao, dili balaod sa tao. Mga nang niingon si Pablo, pakita daw ko sa inyong buhat na sa inyong pagtuong walay buhat. Kay pakitaon ko kamo sa akong pagtuong nga doon ay buhat. Kung hukman ko nila, aniyon ko nila. Naaman, kailaman sila nako. Kailan naman na to, nag-post naman ta na dito. Kasi na akong mga parinti, kailan anak ko, kinsa ko kaniadto. Ang mga tao din sa atong gipuy-an, kailan na anak ko, kinsa ko kaniadto. Mo nang nangingon sila nga, sa diyan dito nako sama, wala na sila nangita nako. Wala na ginangita nako. Mga nga, grabe akong hilak ani kaniadto. Ba nga sakit kaya sa akong kasing-kasing boy, kung magsulti ko ani. Akong paningkamot kaniadto hiusahon ang pamilya akong mga parinti ang atuang lugar dinhi nga unta mubuhat mga bata tawuron inyong ginikanan mga bana higugma inyong asawa tahura inyong bana maunta na ang dapat nga sakrabinto sakra balaanon nga kasabutan pero dili naman tadawaton itakwil ko sa akong tinuhuan asa akong pag-antos kaniadto wala manuntay imposible ko atong buhatan mga pinangga mampudda ko na sila bisan ang pari nag-ingon sa kuha nga dili ko ipasulod sa simbahan ug nalipay lang ko sa usa ka pari ni ingon nga higugma kayo mga humble kining pamilyahan kuya dinhi dili man ko mamugos boy di mamugos mo lang nagbuhat na lang ta dinhi na lang ta gabaglay ug natuman ang naa sa balaang kasulatan lainon ang mga karong gikan sa mga kanting Tama. kaya gusto mo dun ta ko nga paminawon yun po kay nakita mo na ko ang kamatuoran
Wala, salamat kanimo nga ikaw na ning kamot nga mapost ni. Mo vlog bang ganita sa mga dautan, mga TikTok. Pero ang importante karon atong paningkamutan nga mutaas pa ang atong kalibutan nga dili na sakmiton sa yawa. Kay mo gamit naman ang amahan sa iyang mga daotang mga ito ka daotang mag-iit. Kay laglago naman ang mga taong laglago na. Munang nag-uulpog ko ninyo. Ayaw na mo, kasuko. Kalibutan mo. Kay bisan ang nakainom og tubig di ako nahilingan kung wala ang buhat. Dili na ko na madala. Mag-unsa man ko. Tao rapot ko, tama ka ninyo. Kana nagasaad, nga kaon mo ani, maluwas mo dinhi. Pakaruginon ka na. Dili sila Ginoong, dili Diyos. O ako mo replika na ako, mausab ang panagway. Siya man ang naghimala, dili man ako nagbuhat-buhat og himala. Uya ang mga tao na po diri, liputon pod ko. Nga mo ito natuman ang kasulatan, gamiton ang labing suod kanimo. Nga pinangga man po na ako na sila. Uya ang akong kadlukan, ang amahan, ang abyan, naaman na sa kataong tinawag himog kauban ng abyan. Unang nagsigi kong pangaliw po, amahan ayaw usa kung mahimo mo balik gid kini kanimo. Wala boy, ang importante sa tao karon makuha ang karto. Para sa ko ani nagsulti ko ani. Daga na manggod ang taong mga dato. Daga na pun taong halangton. Muingon man dayon sila. Dito tamo tuo. Sa gisugo wala. Kung ang tao ang nagpili nga sinugo boy, pinili lang na sa tao. Ang espiritu, si Jesus ang tinuod nga pari. Munang dili ko mahimong pari dinhi sa kalibutan. Kay siya man, ang espiritu siya man. Diba? Naanas bala ang kasulan sa iya ko, makonsad ang bala ang espiritu. Dili ko mubali o mga hiwi nga bugang. Karon gibali bata mo, wala man. Nagsige hinuong kong pangaliw po no, pagpaubos mo. Nimpawang ba ko og mga reliyon, wala man. Suga, mga kanak. Mara nga, kanunay ko nagpasalamat. Ipakita mo po na ako ang mga maayong pastor. Ang buti pa sa botola, sila gigamit sa espiritu tawanon ang ilang pagtuon. Mas dako pa sila. Kaya nga naman, dili man espiritu ang nagsulti nila. Sila man ang gustong nangita. Salamat sa mga pastor. Gibuhat man mo ni Kristo mga pastor, pero daghan po mga pastor nga nagpapastor, pastor boy. Makita man na silang binuhatan, manaingon nga panidin ninyo, ay ilang sinutan sibo ba sa binuhatan. Tama. Naapoy mga pari, nga maayo pong mga pari. Naghilom lang sila tungod kay ado na may balaod. Ado na manggoy nagbuhat nila, tao manggod ang nag-install nila nga pari. Mo nang naapoy balaod. Maabot ra ng panahon sama kay Kwan. Diba na kay Josue? Ang mahadlok sa Ginoo. Sama ka nato na hadlok sa Ginoo. Madapig ka nato. Kay mupili gyud ang tao. Mupili gyud si ang Diyos Amahan. Mga importanteng bato. Kaya kung mapili na mga importanteng bato, bisig mas mo silaob kining kalibutan. Mo bato ang naman na sa siyensya, daghan naman ang kung unsay mahitabo sa kapanahonan, kaunog liyan dili na mo kaunon. Naakman na nato din Tama. nga kung naigiposes mo hikap na ko matumba lang. Wala nga ang nakadungog ni ini katong nagipakita po isulti ninyo na kay sama ni Tomas, mutuo ka ba nga inyong nakita o nahikap. Kinanang isulti ninyo ang kamatuoran kay kamo ang gipasaksi. Kamo pod ang naayo dinhi, isulti po ninyo nga naayo pod mo. Di kay dili na mo musulti kay hadlok mo ayohon sa inyong espirituhanan. Ambot ipasabot mga taong nag-ingon sa kuha dinhi na nisuko kay di din kuno magpatambal dinhi kay paampuon lang. Ilang nila ang pagampo. Ang bisan ang mga doktor gani ingnon pa pagampo mo. Kay mo himala ang Dios. Bisan ang mga namunuan sa atong balaod, di ba? Paampuon po ta. Bisan si Duterte nga gihukman nga daotan. Kay mamalikas ba na siya pero unsa siya ihapang ihatag iyang kaugalingon ngadto sa mga katawhan. Dili na to hukman kay walay tao nga perfect dinhi. Gawas sa gamiton sa espiritu. Wala nga ako nibiya na ko sa tawanon.
Para nakita ko ninyo, bisan sa kong mga kamot, wala na ko kang gamit sa tawanan. Trabaho lang ko, trabaho. Alagad nga alagad. Atiman ninyo, pakaon sa tawanan. Kundi pakaon sa mga pulong nga nasa balaang kasulatan. Mga ang malaho tayo. Makaabot yun siyang katuan. Pero kung mag-ingon na gani mo, nga nakaabot na ka mo. Maingon na gani mo, nga pinili na mo. Maingon na gani mo, nga kamo ang sinungkot. Maingon na gani mo, nga tuori ka na mo kay kami, ang makadala ninyo sa nga to sa langit. Nagpakanaog ka na sa Diyos. Ang Diyos magpili, dili ang tao. Nga, ang Diyos pod magpili kanimo, dili ang tao pod magpili kanimo. Amo na nga, mo reflect sa masabitoon ang nagbuhat. Siya ang maghimala, dili ta magbuhat o himala. Para nga ang laminaw ni ini tanan ay katoliko mangyud ko, pero nara kong dili ko dawaton, dili man ko makabunyag, dili man ko mukasal. Mana nagpasalamat ko boy nga dili ko na himong pare kay magkasal ta magbunyag dako tagsala kay kikinahanglan isulti nimo jud ang sakramento. Nga nagbulag lang kay nalimot sa sakramento mo na diri nga na ikong gipangutana ba kung gikasal nalimot sa sakramento. Ang sakramento igugmaa ang imong asawa. Asawa tahora ang imong bana. Unya kung mga anak na mo ayaw pasok ang imong anak. Unya sulti ang imong anak kung magbunyag na pug ka. Anak tahora ang iyong ginikanan. Ano nga na ako magduhoy ko sa espiritu, dili sa tandong lamang sa kamot, dili sa pagpainom lamang o sa lamang na ka paglimpyo sa imong tawanon, pag pailalom sa pulong sa Dios kanang mo pandong ko sa kamot. Ang importante ni anak, balaano nimo ug buhaton nimo na sakra ba, sakra meaning nga gibalaan nimo ug dili mapapas sa imong kasing-kasing. Amen. Kay kung mag-unsa man to, kung diri lang sa imong hunahuna mapapas madilit raman na. Pero kung imo na nang gidala-dala sa imong kaugalingon ang balaang kasulatan ang naa sa Biblia, kung ikaw anak gidadala na nimo nga kinahanglan tahuron gyud ako kung ginikanan bisag unsa kadaotan kay walay ginikanan nga magtudlo sa iyang anak, dili ba? Gipatay lang ta ka sa una, dala-dalahon na nimo anak ang mga magulang nimo nga tahuron puna sama sa ginikanan. Wala nga kung naikasal na kwaong kung nagninong nga daghan na kaayo, wala na ko kay puros pagpakarong inon nga naman na o daghan kay kung giludhan nga kasal nagbulag wala gay na nanghid sa kuha kato pa wala gibalaan nga nahimo kang witness ta ba? Tama gid. Nga naapoy nagbulag nga mga gikasal wala gay na nanghid sa pare, tama? Okay ra po to mga pare, gibaydan man pod. Abi nimo ba yung tulobagon na kinahanglan jud nga isulti. Parang ikaw pod nga nakatag og sakramento di ka manubag inigabot sa panahon. Balik-balikon jud na. Mao gid na ang tinuod nga balaan, dili kay seremonyas lang, mga proseso sa paghatag. Wala man ko nagingon nga nagahukom nila. Basahan ninyo na ang naa sa balaang kasulatan, sulat ni Malakyas. Mao naman ay karon ang panahon nga limpyuhan, naman na limpyuhan ang pero kamo ang nakadungog ni ini mao gyud mo limpyo, dili ako, kinsa man ko, diba? Tama no? Tama gid. Hindi magani ko ilahang batikoson kay kinsa man ko na man ko sa ubos. Una nga kanunay ko nagahilak, wala ko nagahilak sa kong kaugalingon kay kung sa kong kaugalingon na musugot man kong kuwaon sa Ginoo bisan karon dayon. Mao na nga isulti lang ta nilang kamatuoran kay mao kani makatag kagawasan. Mas maayo pa gani ang mga pare o mga pastor nga magwawali kay gitagaan og katungod dinhi sa kalibutan. Daghan pa sila maminaw nila. Pero ang problema na po linglahon. Tulubagon na nila. Ang ato lang tulubagon higugma lang. Kasagdayan na sila. Kung dili maminaw itaktak ni mga tiil. Kaon kung unsay naa kanila. Unsay mga pulong nga dili maayo, ayaw kamo kasuko. Patagday sila. Ay dili man na dapig kaniyo, di ba? Ang dapig ka ninyo, gusto ka ninyo. Mga saban, dapig ka na ako, gusto ka na ako. Ang dapig ka na to din ginambitan ako. Doon, nakadungog na mo sa tingog, atong nagasulti sa balaang kasulatan. Ang inyo na lang kasing-kasing ko na higugman ako. Pwede mo mani din o istoryahon. Dili man ko makig-away. Kay si Kristo,
ipadala din sa kalibutan kalinaw, pero dili kalinaw kun dili espada. Kumbaga kung siya tawhanon, sa pagkatawhanon niya magpakamatay lang siya para sa atong mga sala. Para pa sa kuha, kalinaw akong gusto kay tawhanon ko, pero espada ang akong mga pulong. Tama? Duhay suwab ano man, tulisokon ang imong tawhanon o tulisokon po ang imong tanlag, ang imong espiritu. Ana sa balaang kasalatan, kamo nga naminaw ni ini kung mahimo isulti ninyo ni ang kamatuoran, kahit tabangan nato karon ang kalibutan. Kung daghan ang mga tawo nga nagbago, mataas-taas pa karon ang atong kalibutan, kay dili madungog ang atong pag-ampo kung aduna tay jud tayong sala. Tama. Nagaampo tag amahan namo pero wala ta nakatuman. Nagaampo tag pasaylo kami sa mga masala pero wala ta nakapasaylo. Padios-dios na, paampo-ampo na. Mo na nga Antikristo, gipatay nato si Kristo. Ato naman ang gisulti kung naa kanimo ang panglibak, patay no. Ang pagpaubos no, ang panghilabot, patay na siya. Kung wala nimo gikuha ang troso sa imong mata, nya sige kagtan-aw puling sa uban, gipatay nimo ang pulong ni Kristo sa imong kasing-kasing. Basta ako diri nagsulti lang ko sa kamatuoran, kay mao man ni ang gisulti sa espiritu nako. Mao nang kanunay na akong gisulti, dili gid ko makaluwas kaninyo. Kung adunay nagpasalig nga makaluwas kanyo, dito na lang mo. Ay basit tod. Nya panidin ninyo kung naaba sa balaang kasulatan ay ang gisulti iyabang gibuhat. Ay mo sumala sa gisulti sa balaang kasulatan, pakita ako sa inyong pagtuo nga walay buhat. Kay pakitaon ko kamo sa akong buhat nga dunay pagtuo. Nito sa Dios nga kadlo kay ang Dios. Higugma siya, sibok mong kasing-kasing bugunahon na. O higugma si kaingon, sama sa iyong kaugalingon. Mga ako na higugma ko sa tibok kalibutan sa mga tao na kinahanglan. Mga nga gusto na ako itugyan ang akong kaugalingon at tukaniya. Kay daghan ang mga tao nga ay garbo. Unya, dili mo po ko anion good. Nga naaman as balang kasulatan ko, doon ay mga tabi, mga sip-sip sa inyo, at dua. Kung klaruha, bigid kung tinuod ni. Wala man na sa balaang kasalatan, ayaw pagsipsip sa imong agalon. Nga karon nga daghan nagasipsip sa agalon, ng agalon ng hulga po sa iyong sulugoon. Ano po yung mga pulong nga po, sakit na po. Pero dili man na ako mga pulong na man na sa balaang kasalatan, dili pa. Awagon ko kamo kinsa mga magwawali na yung mga pamangkat o title na ayaw putol-putula. Mao na nga ang espiritu karon maglaki-laki na sa mga putol-putol ninyong mga pagbasa o pagtuwa. Mobisti na sa inyong hubo kaniadto nga gihubo ninyo ang pagkakristohanon. Ay na isulod ninyong kapa pagpakaroon inon. Nagkapainom na mao na karon ako nagalaga, nagahilak para sa mga tao dinhi, nakapainom po kog tubig na dinhi aron limpyuhan ang atong mga sala sa tawanon sa mga gihaw. Mao na dinhi nga wala tay balao diri, wala tay attendance diri, wala dinhi kay bisan pag naakasigi diri pero wala sa imong kasing-kasing si Kristo, pakarong ingnon na dili ba? No. Nga dili man kaganahan na mo balik dinhi kay maigo man ka, kay wala man ka nagsubay sa balaod. Ikaw ra pod ang imo ra pong kasing-kasing nga dili gusto mo anhi dinhi. Matong uban dinhi wala na nag-anhi dinhi. O nya katong mga gusto, mo na nagbalik-balik sila dinhi sa ato pa. Dili balaod ang ilang gianhi kun dili pagtuo. Ang nagtuo sa pulong sa Dios, nagtuo nga sila makakita o kini naa sa balaang kasalatan kanunay gustong mamalik. Wala dinhi, wala tay balaod, wala. Di sa kinsa nga reliyon, wala. Ang katulang igmat, katulang gustong mamati, dapit ka na to. Muna nga dako, kaya akong pasalamat boy sa mga maayong nagwali nga makita po, ipakita man ako sa espiritu kini mga tao na kinsa ni mga kabos po din sila. O na po yung mga kabos nga grabe po nga mutuis sa balaang kasulatan. Manipay mangani ko atong mga reliyon nga kabos kayo o nya naning kamot po sa pagbalaan. Dili mga palahubog og mga sinultian, dili magpakita nga sa lawayon. Ako gool kay ko kung diin ko sa una na nakamata, mao hino idaghan ang mga taong sa lawayon. Basahan lang na ninyo sulat ni Malakias ni Uzias o kay Mikeyas ang pangulo sa Israel. O para gyud mong ingon nga kini sila kamatuoran, dili dugangan ang mga propesya sa libro sa balaang kasulatan. Balaan na kana library na.
gamiton manggani na sa mga huwis, sa di ba magkuan gamiton manggani na Biblia manggani ang gunita no. Wala nga gigamit lang sa inyong paggamit sa kung gibalaan. Gigamit po na sa mga pari, sa mga pastor ginabit-bit. Pero nganong naa pa may mga referensya, lain silang referensya. Wala nga maigo gyud ta sa pag-ingon sa inyong paggamit sa akong gibalaan. Gibalaan na ni Kristo, bisan ang cross gibalaan na, ang mga santos gibalaan na. Pero wala man nato gibalaan ang atong lawas, tama? Maghimala pud ta sama kanila. Di kay kanunay ta nagasipsip pero wala ta nagabuhat. Magunsa, maluwas kuno ta nga kita wala man ta nagabuhat. Mo nang ingon sa Ginoo, pakita ako sa inyong pagtuo nga walay buhat, kapakitaon ko kamo sa akong buhat man adunay pagtuo. Busa ang buhat gyud makapamatuod nga ikaw tinuod nga Kristiyano. Amen. Amen. Salamat, usban ko salamat sa nagsubaybay, nag-subscribe sa ato pa naningkamot kita sa kamatuoran. Ang Diyos manalangin ka na tanan. Salamat po sa pagtubag ng nuggets pala ang sulatan. Salamat.